Hello! Kami sa Mangtangali. It's Arya's birthday. Welcome to my vlog. Tingnan din. Welcome. Hi YouTube. Hi YouTube. Subscribe na to Arya's vlog. It's Arya's birthday. Nami sa Mangtangali as always, guys. So I'm with Minmin and Maki Boy, Mommy, and the birthday girl. Every year, ari kami maglaagan sa Dahilayan or dire sa Mangtangali. Ale, pikas ta. Swim ta dito, pikas. Nakatsada din sa Mangtangali kay ma-unleash na mas Minmin og si Makmak. And usa pa guys, sadag view dire. Katamigin Island. And panoramic view sa Mangtangali. Nindot kayo. Raw lang na siya nga vlog kay share na namin. Come on, kay run. Good boy. Up, careful Minmin. Ay nako, ay nako. Minmin, come here. Good boy. Come here, here, kuya. Alright. Di makaya ni Maki Boy. Balod kayo guys. Gabi ka balod karon diri. At least makalaglaag na yung mga doggies. Medyo pula akong bataron kaya nag-allergy ko. Good boy. Ngi sila. Oh, sus. Ragi-angkon na yung Mangtangali. Uy, ang alibuag. It's January 5, Arya's birthday. Daddy gitu. Lain siya, ganina rin gini siya ba oh? Bantayan juga niya permiho sa ako gitu. Good boy. Love daddy, love. It's around mga unsay oras ron? 3:30. And timing karon kay gloomy and then bugnaw ang panahon, bugnaw ang weather. So okay kayo ang panahon. Unsay mo ilong ko? Ano sa'yo may ilong? Si Maki kay dili siya maka ano ba? Dili siya maka swim kayo. Grabe ka balod ka ron. So balod, so wavy kayo, wavy. Dito sa tao. Here. Alright. Shower. Ready? Wow. Tara na monster. Oh, gabi ka na kabalibo. Ay, sorry min. Maki, where are you? What are you doing? Ay kamba ka? Labad yung iyo. Labad yung day. Hey, birthday girl! Birthday girl, aman mo? Sige. Ibog si Minmin. Okay. Dito eh. Nilahom. Kira ka? Kira? Mami. Go mami, go mami. Go. Kabalo siya nga na water. Pa. Sabi nga balibo. Kung dagway tanan. Dito kayo. Wala siya mga iro. Oh. No. Uy, nail ha? There.
Go, mommy. Birthday girl. Hi. Quicksand. Kamigin. Min. Hey. Stoy. Atay ni Ero. Bisa kayo. Stay da, Maki boy. Labad ka na si Min ba? Come here. Come here. Oh, labad kayo. Come here. Let's go. Here. Min. Let's go. Here. Happy ka? Ha? Lag. Ligo na pug ka? Ha? Ligo balik dagat ha? Yung balason kayo mo. Ano ilang gusto? Maglaglaag. Ligo-ligo. Baluban. On time na ni. Para sa mong birthday girl. Happy birthday. Say wish ni mo sa birthday. Ako makita na ako favorite YouTuber si Nika, o si Cash, o si Shady, o si Mia, o si Zoe. Ay. O si Asher, o si Ay, naku mo yung nagkakabuangan sa YouTube. O si Nevada, o si... and everyone else. Nang siya na. Ay, nako. Hi. Ayan si Min. Nasa imong wish? Pagkate. Kapoy. So mo na siya nakatsada kay kanabitaw nga yung imong consumable, ang entrance consumable na. So pwede na kayo siya nga magwan. Idugang niya sa inyong food, guys. Dini sa Alibuag. Nice kayo niyo. Yeah. Pabush.